8 hours later. Diri ta. Morning ingon kilit kural. Kilit kural. Ngarip ingon. Kanan. Deh. Kuam na. Kuam na ini no. Luarnya di belakang ni. Ini. Tuh. Tuh, betul ni. Tuyuk ni ari. Guys, kana bang nya nakagbukid bitaw dito sa probinsya nya. Tatanaw ka sa kuan. Surudi ang ano? Tanong. Isang sinagop siya. Kapag ibati siya ako, isip niya pinungkot ko lang. 5 million pesos. By yoga. Alam kang siling. Mira, pinilimangan sa inyong amahan. Vicente Rodriguez. Ato na ko. Kung ang gota na to, 5 million pesos makuha na ninyo sa inyong iyaan na si Ma'am Maria. So, salamat sa inyong presensya. Guys, nakasuway mo na guys, sabang maulit tag bukid ba? Manatag probinsya, yan hitabo. Ang wa gitay sudan bitaw, gutom na kayo ta. So, tay sudan. So, nga tumuhaton, kuan lang, sabang, kay mahimo taon, igor taon ka mga, kuan, nagkapubanok, yung papa yung taon. Guys, oh, papa guys, oh. So, hitabo na to guys, watay, kuan, watay sudan na ni. So, ito manok nga, kuan, sud sa pinsa, kurong, ano? O ni. Mutay lang mahimo ni. Ito ning, ano? Ito sa ground rin. Gudak pa na ito guys. Nasuod man siya guys. So, ito siyang kung paano, no? Ito siyang ilaro na rin. Ano ka ni? Ito. Pata. Dool ni siya taon. Dool ni. Kaon kita taon ta. Patalang sudan taon ba? Bawa kaning bukid din taon guys, no? Buga sa Nililihar ba ito ni manuka? Uy, ni pundo man. Okay pa klaro. Ni pundo siya. Kasi siya paingang taon. Actually guys, sudan ni siya sa kurong. Pinsa, no? So, tungkuan nun.
Suodan ni siya. Ato kung masuod pa ta dito, mapil tag kuan. Kapriso dito. Mura na tag manok ni. Puta, alwa. Marunong sa kining manukas. Hindi pa siya doon. Hindi pa siya dakpang siya. Nagurita lagi siya guys, no? Nagurita lagi siya. Kuha lagi siya. Kuha lagi siya ito kamahan. Ito guys. So, klaro na sudan. Sudan na guys, no? Kuha na. Kuha na ni Padir. Animita po na. Umtay na sudan guys. So, sudan eh. Dakpan man, sudan. Ako gini. So guys, yun ini itong kinabuhi guys, no? Kabaritag bukid taon. Yun itong mahimo taon, no? Kuan ta. Haling ta. Kayo itong gamiton. Iba ko kasuwain naman guys, no? So, maghaling-haling ta. Pabukal itong tubig kay para magkasudaan ta, magkauntag manok guys, no? Magkaluoy taon kay tatri. Watay sudan. So, ito mo na to, eh. Timhi mo. Yung ihal ito manok ni. O guys, no? Galing sa ta guys, ha? Ano itong kinabuhi tayo? Saban. Bukid mo ni. Di ba guys? 53. Guys, 447. So, mani among kuan taon. Video guys, video. Lugar sa kong papa. Kuha ko ba? Ano? Ini, ang bukid na mo diri. Ini. Dutol mo na. Mabuhi ko. Wala ni ma. Duaw na to itong kuan. Itong pedikanan guys. Ubrin tang kayo. Lagi po siya lubinan. May pinabuhi to na diri. Tutos ta? Ano guys? 1 hour later. Kuha na. Gimana? Bawal. Makuha. Ito lagi na ganoon. Makakuha ka na. The next day. Ito sitwasyon guys, no? Ito sa bukid. Ligo ta. Yung kuan. Bukid ito yung tuwa. So, kuan ito sa tubig. Ito sa ubos. Tanaw ni guys kung kuan pa ba. Mapabay. Agas ito sa sitwasyon. Kaya dugay na tangwa maka kita sa panuang kaliguanan. Lasang-lasang ito yung lugar guys. Lugar sa kuwang kiri kanan. Pasyon ron. Okay. Yung sakit atong tuhod guys, kay dugar kitang wa maka ulit dre. Tungguang na ta. Okay. Tiguan ng tubig. Tiguan na. Tara, sapat na. So, dari kita sebuah situasi itu deh. Oke.
Uy, dira day. Yung panalasan. Nataron sa ilawang sa kuwan. Lasan. Ay patad kay lasan ko siya. Bukid-bukid na siya. Nya. May tabo ron. Tubig ka sa babaw. Pero, dira ito ang kuwan. Pagliyok na hihina dito siya. Mamay na lang. Yung tanto kayong kusog. Hindi siya takahurot na rin kasi magtagas. Okay. Lumato ni guys. Na. Tara ta. Ligo ta. So, ito guys ha. Okay. Paparo ko yung paparo ko. Ligo rin siya. Pauwas ginangguan, pauwas ginang laya. Oh, bita. Mandi ay. Ina siluay problema. Kita mo mo to? Lagi ka. Oh, lagi sige. Ah. Guys, nahitabo na to guys. Diya taron sa probinsya no. Diya sa bukid niya. Diya akong amahan rin. Kagod din taon, kagod biglubi kay magbinignit ni. So, ato pulihan guys. No? Ah, pilihan. Pili day. Ya. Sino guys? Sino guys? Sino guys? Ya, gi-record. Iya, kurang pulihan. Eh? Guys, sige tumog dito kabaw mo kuan ha. Kung kagod ha. Bawo gyapon ta guys, bisag tagsarata mo ulian diri sa bukid no. Nagbungutana mo ka sa Bukira, di ako ron sa Negros guys ha. Mo klaro. Record na dito. Kabaw gyapon ta ni guys. Mo klaro. Diri ka og klaro ana. Facebook. Ah, klaro. Nagkagod siya. Nya kabaw man ni. Ha? Ha? Kabaw ni guys, di mo kabaw no. Bawo ka ni. Ipakita niya na dito. Nagkagod siya. Nya ako bagi ron muluto nikit guys no. Ano kita? Char lang. Tagod na taglupi ni. Oh. Oh, gamay na siya no? Tatlo siya ni. Ibisimpul lang mo tinanaw. So, bye-bye. Wala lagi